So mas maayo gyud distansya sa baryo para wa gyud sa gabal sa imong pagpamuhi og baboy. Mga idol, mamahog mig baboy karon mga idol no. Distansya ra sa baryo mga idol, mga pila ka minuto Lex? Mga 3 minuto. Mga 3 minutes gikan sa baryo atong among gibutangan sa among baboy para sa pista na mga idol. So diri mi moagi kay sa baybay mi moagi kay para shortcut. Kay kung ipaduol nimo sa baryo ang mga baboy mga idol, para disturbo sa mga silingan, daghang reklamo. So mas maayo gyud distansya sa baryo para wa gyud sa gabal sa imong pagpamuhi og baboy. Kay kani mang mamuhi kag baboy mga idol, kailangan perminti gyud nimo sundon kung mukuan sila hugaw bitaw sa ilang kuan, sa ilang tangkal kay manimaho manggod. Kailangan limpihan gyud na siya kung nakay silingan. Pero kung sagdan ra na nimo mga idol, so mo reklamo gyud ang silingan, ipabarangay pud ka. So problema na pud kayo. So ibutang yun nimo sa distansya sa baryo mga idol. So diri ta maagi mga idol, diri sa baybaying dagat, medyo taob-taob na. Mahunas naman siguro ni Lex. Oras na. Okay. Okay naman ba sa Lex kay ilis gud ta dito. Basta dito. Sige na. Basa na gani oh. Tumoy ra man pud. Bason ra ka na to. Para surbol. Okay. Kalatas rami mga idol, pero gana dili mga idol ang kaning mga bato kay dili dango kay way lumot. Pwede nimo ipanglugod sa imong panit mga idol ang bato. Kay grabe ka limpyo ang dagat diri no. So ang mga rock formation nato mga idol gana po kayo. Kanang nangaigo sa mga balod bitaw mga idol. Gwapo kay ang resulta ng mga idol, sama na oh. Pang adventure kay dating mga idol. So nalata at bang sa hinatuan mga idol, hinatuan mining. Tuara, muna hinatuan mining mga idol. Ug ang barangay Talavera, ug kanang sayaw na nga isla no. Sayaw na isla, kanang gamay. Okay. Hinahilay tagbaktas mga idol kay para magbahog baboy. Ganit po na walay manghilabot ng baboy no? Daghan po niya nagbuhi? Daghan. Mas maayo. Okay. Ha? Ako na ito sa liboy. Napo yung mga CBO na magbantay? Wala na. Wala na. Okay. So muna ibay-ibay diri mga idol oh. Kung gusto ka maligo diri mga idol, bisan dili na ka mo adto sa mga resort nga mga high class na mga resort mga idol. Bisan naara ka diri sa barangay San Jose, sakop sa Surigao City. Matagamtaman gyud nimo nga makaligo ka murag Boracay. Kaya ang mga buhangin diri mga idol white sand. Kanang imong igastos padulong Boracay mga idol. Diri na sa San Jose. Diri nimo matagamtaman ang pinakadabis na dagat. Kung gusto ka mahilig kag lilo, daghang lilo na to nga. Kung simi alon dagko nga alon dito sa Burha dapit, grabe ka dagkong alon nito mga idol. Kana may Burha mga idol kana, Burha. Dagkong alon diya mga idol. So nara atong kuan diri mga idol oh. Atong mga bato nga dagko ug atong mga kalubihan. Nara tong tangkal sa baboy mga idol. So bahugan na ni kuan ni Kuya Alex. Si Kuya Alex mo yung nagkuan na ni nag atiman para sa pista ni mga idol karong Enero. So mo ni ang baboy nga gi alagaan ni Kuya Alex. Naro. Malitso na mga idol. Pag moabot ni sa buwan sa Enero mga idol sunod tuig pwede na ni siya kuanon kanang unsay pwede na si i-preserve sa pista. So, daghan na malipay ani na mga tao na mamistahay. Daghan po namuhi diri sa kuan kaning area, daghan namuhi diri sa mga taga baryo. Kay distansya gyud kayo sa mga tao.
Ano naman po yung iro dito, no? Yeah. Okay. Ibahugan ni Kuya Alex. Ipakaon na niya. Pag ako magpakaon na ng mga idol, painom ng tubig. Taod-taod, damo na pong limpyuhan. Tapos pag humaglimpyo, biyaan na po na mo. Kaya mo balik na po mi sa baryo. So, diri mga idol, mula tayo diri sa ugat sa kuan sa lubi. Mo ni ugat sa lubi mga idol. Pag hinahinay ito mga idol, basin mahulog ta no. Oh, grabe ka. Taas. So kung pwede na tula tayo ng kuan mga idol kanang lubi, wow na to tong butong. Di na lang nato sa kaon sa sunod na lang kanang maligo ta diri no. Medyo wala man ta kadalaw sundang. Nag-iinom og sabaw sa butong. Tambal sa uhaw ba. Pero grabe yun ka presko ang hangin diri mga idol. Kung mamuhi kag mga baboy mga idol, di ka makadisturbo og silingan. So may freedom ka diri nga bisan pag dili nimo limpyuhan ang imong tangkal mga idol. Walay magreklamo mga idol. Pero mas maayo gud mga idol, imo jung limpyuhan para di magkasakit atong binuhi, no? Sitio Silang, sakop sa Barangay Talavera, Surigao del Norte, Taganaan Municipality. Muna siya. Sakop na sa Taganaan Municipality mga idol kanang Barangay Talavera. Pero kana Silang sitio na. So ang atong hinatuan mining mga idol o nga atong province of Dinagat Islands mga idol, kita kay diri. Umulatas ra kanang laod mga idol, province na sa Dinagat Island. So ang likod ana mga idol, Siargao Island na mga idol, Pacific Ocean na mga idol. Kana nga dagat. Pero dili ka makakita diri mga talaba mga idol. Kay grabe kalimpyo ang dagat mga idol. Dili mabuhi ang talaba diri mga idol. Kay ang talaba mga idol, di makasurvive kay tungod sa kakusog sa hampas sa balod pag magtaob. Mao nang way mga talaba nga mabuhi diri. Nara na sa mga katunggan mga idol kanang talaba. Pero diri sa dagat sa sakop sa Barangay San Jose, di ka kitag talaba diri mga idol. O ang atong mga tao diri mga idol, ang ilang pinangabuhian diri mining. Manarbaho sa mining. Napoy mga kalupaan nila nga naay sila'y mga kalubihan, kupras. Amo na ilang mga produkto. Og number 1 gyud diri pagpanagat og mga kuan kanang mga pispin, bisag unsa nga klase nga panagat, mo na ilang mga diskarte diri mga idol. So mabuhi gyud sila diri mga idol. Daghang yawit-yawit ani mga idol kay basig masipya ta diri, matagak ta, tikangkang gyud ta mga idol. So maghinahinay tag naog no. Ug mobalik na ta sa tong pwesto kay basig bukol atong ulo ani na. Goodbye gyud. Mga idol, lumanamig bahog no. Amo nang gilimpyuhan, batsi nami. Hinahinay na po ni Aginod padulong sa atong baryo para makakuha na ta. Hinahinay na ta mga idol kay kuan. Adi man ni dangog ning mga bato diri mga idol. Kay may lumot. Ang tawa. Ang giingon ako nga burha mga idol kana o kana nga lawod, bao nay burha at mga nang kuano. At mga nang isla sa hinatuan. Mao ba na? Tinuod ba? Burha? O kato ba? Kani diri? O kani nga burha no kani? Mo nay burha. Kana nga burha mga idol. Mo nay dagko kay alon diha mga idol. Hupya ki muntihan mga idol. Mura kang nagsakay mo tag press wheel. Pag naog mo na hupya ki muntihan na diha. O diha nimo matagamtaman. Pero dili makakuan, di makakuan sa imong gisakyan. Kay alon ra man siya. Hupyak-hupyak ba? Okay mga idol no. Ay balod pa na. Partida pa to nga balod. Hinahinay ra to siya. Mas maayo ni mga idol unya kung kuan hunas na sigurado saang. Pero dili na ko ipanghambog mga idol. Kung makakita ko saang kay di ko kamumulantaw ng saang mga idol, lisod kay pangitaon. Ang expert na mga idol dali ra makakita. Pero sama na to. Dum ni, break. Da panti mo na. Anod. Daghan mga sanina na nga kuan mga idol. Di kan siguro ni sa kuan ba. Ito sa laing lugar ba. Mga sanina. So hapit ang hunas mga idol oh. Kita ng bato.
Siyempre, kana mga idol, bukid na. Paasa ka sa taas. Taas nga bukid. Sila po yung mga kuwan dili sa uway oh. Ako ni panghikot sa kuwan baka hoy kanaw. Oo. Murag uway anong ang tawag ana? Tuhag. Oh, huwag. Tuhag. Huwag. Wala yung mga butong kayo no. Sandaw ang bunga. Nanata sa mga pitsiduhon nga agianan mga idol. Kanina, dili man tanya agi mga idol. Pero kung taob diri mga idol, langoy ka. Kung may agianan sa taas, langoy ka, langoy. So, di ka mo langoy. Tinaw kayong tubig mga idol, may kayo humul-humul ba? Tinaw kayong tubig oh, murang pugsuba. Muna siya, dol. Oh, muna kuwan. Dagat na mo diri. So na po yung langob diri mga idol oh. Langob ba? Kana langob ba na mga idol? Langob sa mga crabs ba, crabs. Sok-sok dito ang kuwan, mga crabs ba. Puri abuyag, tabi-tabi. Three minutes. Hapit na punta na abot og baryo mga idol. Pilar man doon ram kayo. Igo ra magugahog og baboy. So dire ra kutob mga idol og daghan kayong salamat ha. Sa sunod vlog, diha na punta. Diha na punta nga mga isla mga idol. Diha ang makita nimo mura pug Boracay mga idol. White sand. Pero makita gyud nimo ang dagat di mga idol na grabe gyud ka clear. Clear pa sa imong mata mga idol. Kung clear man gani paglantaw nimo sa akong video, mas clear pag yun to kayo. Makita ninyo sunod upload mga idol.